everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Salamat kaayo, sister. Nagkinahanglan ko sa imong panapang. Oh, Sister Pamela. Sige. Bye. Bye, sister. Salamat. Dahil, anak ko dahil. Ay, bukat na kay karton nga. Gisundan ako sa mga Binoy. Ay. Abling auto de, abling auto. Salamat sa pag-abling mo sa auto de ha. May kay suguonon sa gika. Di ka mo abling di suguon. Paimutang. Kina. Wa ka na hinapyaan? Kuan, day din. Wa na. Kining kuan, day. Sa di pa, day, maisulti ko na mo, day. Ako, naminsar kong maayo. Usa kong pagtimbang-timbang, ha. Mo ni nakapunta kong desisyon. Pakuyugod ka pagbalik dito sa among isla, day. Ayaw na lang, Noy Lugoy. Di na lang kumukuyog ni mo. Doon na ako'y kipangayuan og tapang. Ha? Doon na kay gipangayo og tabang? Kinsamsad? Usa siya ka, madre. O guman ako sa paghatod mo dito sa pier, mobalik dayon ko din sa bahay aron mangandam. Unsay mangandam? Ato ko puyo dito sa kumbento ni Lukoy. Biyaan ko na kining among bahay. Balikon ko lang unya kini, kung wa na'y musamok na ako. Day, mao ba? Kuan day, basig nanluod ka lang. Wa, Noy Lukoy. Wa ko mangluod. Okay ra nga dili ko nimo pakuyogon. Sigurado ka? Babantay ha? Bantay, nanluod ka lang ako ha? Hinoon, saktom sa kasi umbag buhaton. At doon kapuyos ko binto. Hindi, hapit at tindahan. Kay, doon na taong ko'y paliton. Hular nga tinungtan sa among pagkadautan. Dungka ang pag-ampo. Ihatag ka nako ang akong gipangayo. Gikinahanglan ko kaayo karon dayon. Aron kapugngan ko ang batan-ong lalaki sa iyang tinguha. Dili ko musukot nga iya kitang pildihon. Ihatag na ka nako, Hular. Kayo ang mitunga sa akong atubangan, o gana ang panagway ni Hular. Napurma ang kayo sa panagway ni Hular. Salamat, Hular, nga nagpakita ka kanako pinaagi sa kayo. Ihatag kanako ang akong ipangayo, akong talahurong, Hular. Uy! Maulay gipangayo ni Hular? Bugti sa imong gipangayo? Kakuha na yung tanan eh! Ha? Ang kuha na! Agay! Kita ko ganinipot na. Tanawa lagi. Paita yun eh. Ay, kalimot ko na. O nga nung dili ta makakuha dayon sa akong gisugo kaninyo, hati ko eh. Lakaw na ka mo! Ayaw pagdugay! Pagdali! Nanakang papalayo ko daan ha? Palayo ko daan, baby. Natuman ang imong isugo, natuman na. Hain! Tuan ni buktot. Kanon ta lang tukang, ha? Kanon ta to? Kabar! Mabuwa na lagpot sa laway. Lagpot, piksan ko.
Sige kon, dili lang. Ipahatod ni Buktot sa akong misahanan. Usaon man nimo. Ikaw ray mo kaon. Ihad ni Hular. Yurti ko eh. Nasa day. Saan manin na to? Aton na ning sugdan yur. Hinayag gini mo musulti, oy. Ay naghilabti. Buktutin taon kunyor. Ay naghilabti, ha? Ihatod na dito ni Iska. Ihatod sa iyang misahanan. Lakaw na ba? Ayaw pasigasiga na imong buktot. Ay, imong buktot, ay siga kayo. Musiga din nga kung buktot. Siga. Ayaw pagsigiko na imong mata. Kuasad. Ihatod na ka na. Mayo kay natuog siya. Matuman yurti ko eh. Ani anang imong gipangayo, Hular. Saan man din ng batang gipagawan, madam? Ihad ko kini kanimo. Bukti sa akong gipangayo. Uy, ihad ay, ihad. Alala, uy, giisan na ni madam ang bata. Ala, ala, giisa sa kayo ang bata. Patay! Ani ana, ihatag na ni Hular ka na ako ang dili ordinaryong samin. Pangitaon ko na ang batanong lalaki. Pinaagi ni ining salamin. Maokin ni ang intro o ang extra na hisuat sa ibabang bahin ni ining salamin. Akong basahon. Palados ra tisra. Ana, may hinay-hinay sa paghatag o kahayag ang salamin. Ihatod ang akong mga mata sa nahimutangan sa batanong lalaki nga apo ni Lirio ug anak ni Juan. Dekon! Kinanglan magampi ko sa akong mga lihok. Tungkol kay wa ko kay ipaw kung sa'y naa din sa suhod ng langop. Ang akong relo. Payagan ako sa akong flashlight na akong kida. Doon ako ito si oras o 10 minutos para makabihan ng kapita o makaabot ko sa among lugar. May kayag. May kayag ang kalit lang ang ito nga. Mao na kahanaagianan pa ingon dito sa among dapit. Pero anong dili man sama sa adlaw ang iyang kayag? Nganong isama man sa danag sa kayo ang iyang kayag? Mo'y nahinay ko sa pagpaduol. Pero mag-amping lang ko sa ako mga lihok. Kuya, abot na ta sa ato. Aliyah, tago pagbalik sa basket. Pagdali! Nakita ko ng batanong lalaki. Pinaagi ni ining samin nga gihatag ni Hular. Siya di ay ang buot ipasabot ni Uwak. Ang apo ni Felipe og Lirio, ang anak ni Juan. Kinahanglang mapatay ko siya. Ang kayag. Napurmang padrado. Kuya, may
Ayaw pagtingog kaniya. Tago lang. Kung magkinaon sa magani. Ayaw yung pagtingog. Nakasabot? Wala ko nito akong nakatawa. Ginoo ko. Akong labang makakakaw. Nga naa sa langit. Kung daotan magani kinig akong nasukatan. Buliki ako. Amahan mo. Nga manaa sa langit. Pagdaygo ng imong galan. Umabot ka na mo ang imong kinarian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw ihatag ka na mo karang adlaw. Ug pasaylo kami sa mong mga sala. Ingon man nga nakapasaylo kami sa nakasala ka na mo. Ug dili mo kami itugyan sa tanang panulay. Hinunuwa, luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Oh. Matingog sa kamananap. Nga ako natingkan. Ang basket. Isra ko kini pagtarong. Aron dili mahug si Alia. Dia, nasira ko na pagtarong ang basket. Oh. Dili. Usa ka dakog sa repenting bitin ang migikuwas kay kaniya ng kwadro. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.